Good morning, guys! Hala kay ba kung gimingaw muna mo sa ang YouTube kay wa mi maka-upload. Nagka-problema raga mo ang YouTube mo nga mi upload for hapit na mo 1 week. So salamat nga nada pigi pang mingaw na mo kay naman nag-message sa Facebook ko. Mo na magkay kuan. Ate Janet, na okay ra mi wala man mi maka-upload kay nagka-problema ra pero madara og smile. So for today, guys, kuan na ron guys, sa nibong adlaw, weekend na. Basin og maligong bidagat, basin rapod. Anawon laman ig sa dagan sa pangitabo karong adlaw. So gimingaw ang Dalton, dia. Hi, guys. Hi, busy ko. Kaya si tatay ni mo pa may uy, napulbaan ko habi ko malak mo pa may paguling isang tatay gikan sa panoramic na guy. Nagsiya po ni pa. Nalas tatay. Hi guys, ako na mo pulis ang nanay vlog guys. Yes guys, manang ipuspusan ng screen. Hi. No. Oh, very good. No. Mayam dyan. No. No. Tanawan ng sagoy. Magsipagbag na titintin. Mga tak na. No. Mamukmuk ka ha. No, magngana. Grabe. Yay! Klap sabi, yay! Klap pa na doon mo, yay pod. Yay! Na, musakay mga ate. Hindi musakay ni ate. Yay! Ito lagi kayo nga na kayo magtuwarok na mong naong. Kaiba mo guys, siyempre wag mo kaibaw. Sa kasimana man ta hapit makita no, ganggo kay tanaw ni anang ginubaan, nalibaan na ho. Kuan ron ni haran gipatupong, unsa kay ning atas bingbing. Anak ni kuya ba? Ingay majaja ko ng butang style, di jagi butang style, anja nagkulong-kulong na kaya man giloko. Basa man ni gabi dali ko man ko harap ang gipok gupod nga basa mo nagkulong-kulong na basa pa gani pero ug di na jay nga ni lami ni siya, lami ni style. Nabura na si jay nga na kay. Lipay na lamang po ko kayo ng shampoo. Di na makaas. Kaya grabe kakas ka ng shampoo. Sus. Usa ko sa mga nakakuha na to. Makadako sa atang expenses. Kaya nga itong shampoo atang adaghanan. Dapat ito ginagmay ra. Kung nalang po ko nabasahan ba? Ginagmay ra ko itong shampoo. Sakto ra dyan. Kaya ginagmay naman sa ginabuha naman. Dahwa po kung nagkuha ng style nga na. Kaya haram magyapong nga lumun-lumunon. Panganan ra magyapong na yung nga na. Ang importante na is nanibo na. Di ba ito maligo usahay kaya rung wapoy kaso siya po bahala pa ni mga batatos. Marumang nabuntas tagalis ang imong guest karon. Shout out sa mga guest niyo. Salamat dahil enjoy pagpili nga enjoy ang guide di na dyan mo mag-uaw kay accidental yung kuan siya one with nature kay ang onggoy ng aking buhay ko ni di ba dalakan nang naghukas man ka nagkaon sinsa ni naghukas na siya kay giintan di na kaginawas ka init grabe init tag panahon karon oy mura naman tag apat dyan kuang nalaman ta danig kadlit og gamay wala sila og na kasi grabe init ha. Ay nalipa na laman sa kung book guys kaya na nabuo na si Jadi na sa ingag sabod maligo ko. Dali ra ko mahuman katong taas pa siya dugah ja kaya taas sa raman tapos lubok. Nagdingag ko. Nagdingag ako. Bawo na to. Matsangbugan hindi pa kadto. Magkuan mi karon guys kananay madadun mi og pagligo. Mangita ko sa mga paper plate ka sa ning bitaw pag birthday Dalton. Yara guys, nakita na pagdagan na. Paper plate ang halam dagan tanan dyan. Pwede magamit na pero dagan na naman tanan kaya isa makapa. O dapoy kutsara. Siya ro gajud. Nja, magluto na mi daan dari kaya adto mi saan da di ba kay bawal na ito magsubo-suba dito sa kananay baso. Magsuba mi daan og bangusa. Lami ka dugay pa na guys. Gihatag ko ni ay sa ganina og isa ka kanang bonan nga dako nga humbang nang kangagalating espiso ha. Karabing lamiak adyo ang daganan dai jeng gida. Bo basig man puto ilaha urot mo padara isa ka ice creaman. Unsa kay ag nagkaan kay kami pamangtulo pila ra pikinan nga bajing. Gamay pay naguhing amo nang abaw nun. Kay dara man ni agil ta maligo unsa kay sus kay nagbusagak magagbilahan timing man ko bis kay feel kasi nagmuming ta tumaligo nagbusagak man wa ko nahimo. Di apli gida sa isa dida magkakadyo nga saging. Uno man kung tiri ka sa pang ikaw usaw di na lang din agad nakilawon na raman ni kay hapit naman jud malata anja alam mo po ni nga dadun kay kilawon na laman ni hindi na sa ingon gadeng agad kay ipak ka buok dagag pa man ko price pamaluto. Asa na isda gipalit uno day?
Bangus? Hindi ka na isda ha. Mahalin na isda Karon guys, is first time ni Dalton karon nga maligo dagat. So ang pangitaan si Dalton og sanina nga pangligo kay gipang tagaan man jud pagligo. Oh. Ay, no. Say hi la. Hi. Hi guys, maligo kog dagat today. Mangita mig sanina ni Dalton today. Sa kabinet ni Jao, paborito ni Jang tambayan. Sa lahat ng lugar, ito talaga ang pinaka-paborito niya kahit anong mangyari. Maabre na ganining kabinet. Wala na magkarag-karag na ni Mura na Jang sus. Pauning bataan ni. Mura na Jang matarantar. Habit si Jao. Ang say, isang nagibungit. Hoy, open mouth. Naglapok. O kananay, kahoy. Yan man to na may kahoy na dani. Ngani mo ni mo naman ning kuwaho. Saraw na basin ng awas nang murabag na ni mo. Bija. Ang bija. Maana tagak-tagak. Kanawa guys. Lagi. Uy, nalibang sa ning lingkod ng mga. Uy, nagatay-tay nag mga. Pag-uni mong sanina. Sa kay mag-ilis na daan sa tamang itag sanina. Kay Hindi ada mga nga meron po. Sa mag-ilis ata. So guys, sasa na ilisan kay nalibang ansa mo tubos ng sanina isang lingkod-lingkuran na nabuing na. Ay kasi sabi, bebe, nalimaw ang kuwaho. Ay, nalimaw ng kuwaho. Anong bakit? Mali kaya kirdidal kung guys, ahang paborito ni guys, baratuhon na yung taon ni siya pero mas maadyo din siya kaysa ang mga nasuwa dyan ng mga local brands. Tani Korean diaper niya na palit-palit na last TikTok. Ibot ang siguro link, no? Kay aro makapalit mo. Kinsa tong may bata ang kuan haji ka recommend do guys, jama puno, gaan rari face na di ba alim mo. Lina, hoy mo naman ang gigubot asa nga na ara itong dalaw. Kawatan na yung katir kaya sila pala gitripan. May dalaw ba? Wala na po. Australian dalaw. Ay, hilap ni mong pulo. Ni mong pulo. May pong hilap na. Tanay sa isang kwan. Tagay sa na kwan. Tagay sa kwan. What about this one? Dalton. Kiss ko, be. Sabi yan. Uy, ginawa ko na jag-jag na tayo ito. Tawa ka naman. Okay ba? Tamantir! Tamantir! Hoy, nagyan sa kang buto! Hoy! Grabe na ito. Hoy, ito pa nagsahi! Bataan naman niya. Ang bilat! Ang bilat din! Ang bilat din! Kasunod na! Diyos kasi kayo panty! Hindi! Anak! Hoy, ang lakay! Kasi alas mga katawan! Hala, hindi na akong baraho! Grabe ni Dalton, mag-ilis na ganemi. Mura naman kong nakigrisling. Ano na ka? Ano na ka kayo magkuhas na nais imong sanina? Isuot ni mo da. Harap to. Wow! Swimming attire! Is this my swimming attire, nanay? Yes, it is! Oh, yes, it is ko na. Hi guys! This is my swimming attire! Wow! My swimming attire is very, very nice! Halika na, Paris. Halika na, Paris. Kapugang ha. Ito. Saka itong anda mo ni mong kau kay. Ito naman ni ikaw ni mong dyan. Kataan ni. Hap. Hi. Hi guys. Nangita ako sa Paris sa hangtong swimming guys. Dapat siya pang swimming dia pero hinatag mo ni sang tita Jean. Luag pa nini dyan ha. Hindi na lamanig next time. Magkaroon hinatag ni Ate M. Thank you. Karing imong pang swimming. Uy, mara nag-jamak-jamak ka ng imong mga pulo. Mapay pagpamilo na to dani. Nang sana ni. Mura naman punigi. Dugan sa iring. Oo, sarado na ba? Ayaw, kape. Ay, hilapti sila mga guys na to. Ano na sila? Kaya may tatag pang kuan mo partner. Haraman tong partner sa imong kuan. Ang swimming attire ni mo. Hi guys. Ara kong kalabtunan dari guys. Labtunan ko kaadyo. Nagkapa na silpong nanay. Karon. Vlog. Karon. Vlog doon. Nga sa dir. Karon ka dyan. Nagibuto ron. Kasi ka ng buto ah. Gidugdug na lang. Pagkasa ka lang. Hi guys. The name is Dagat. Yan. Outfit na Dalton ah. Dagat na anda di Boracay. Pero kuan sa migamay silong sa migamay kay init pa alas 3 pa man. Tug pa rin si Ja. Oh, swimming niya ka. Dagat. Swimming? Dagat? Wow. Wow, this is the first time nga maka-swim ka
dagat.